Deuteronomio 28. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Panalanginan niya ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Panalanginan kamo sa Ginoo og daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. Panalanginan niya ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. Itugyan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaaway. Maghiusa sila pagsulong kaninyo apan managan sila nga magkatibulaag. Punon sa Ginoo nga inyong Dios ang inyong mga kamalig ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Sumala sa gisaad sa Ginoo. Himuon kamo niya nga iyang balaang katawhan kung tumano ninyo ang iyang mga sugo. Ang tanang katawhan sa kalibutan makakita nga iya kamo sa Ginoo ug mahadlok sila kaninyo. Ug maghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo. Makabaton kamo daghang mga anak. Musanay ang inyong kahayupan ug mudaghan ang abot sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga ihatag niya kaninyo. Gikan sa iyang tigumanag bahandi nga mao ang langit, paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-ulan ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam kanila. Himuon sa Ginoo nga kamo mag-una ug dili maulahi. Muusbaw ug dili mukunhod kung tumano ninyo ang iyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw. Ayaw kamo pagsupil kaniya o pagsimba sa mga Diyos. Apan kung dili ninyo tahuron ang Ginoo nga inyong Dios o dili tumanon ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo, mahiagom kamo niining tanang tunglo. Tunglohon ang inyong kalungsuran ug kaumahan. Tunglohon ang inyong mga abot ug mga pagkaon. Tunglohon ang inyong mga anak, ang abot sa yuta ug ang inyong kayupan. Tunglohon kamo sa tanan ninyong buhaton. Pamahamtangan kamo sa Ginoo ug mga tunglo, kaguliyang ug kapakyasan sa tanan ninyong paningkamot hangtod nga mga matay kamo ug sakalit mahanaw tungod sa daotan ninyong mga buhat ug sa pagsalikway ninyo kaniya. Ang Ginoo magpadala kaninyo kamatay hangtod nga mapuno kamo didto sa yuta nga inyong karong adtuan o panag-iyahon. Kastiguhon kamo sa Ginoo pinaagi sa grabing sakit, hilanat, hubag-hubag, ug sa grabing kainit ug hulaw, ug sakit sa mga tanom. Mutakboy kini kaninyo hangtod nga mapuo kamo. Dili na muhatag kaninyo ulan ang langit ug ang yuta mugahi sama sa puthaw. Imbis tubig ang ihatag sa Ginoo kaninyo ingon nga ulan, abog hinuon. Mahulog kini kaninyo gikan sa langit hangtod mga matay kamo. Itugyan kamo sa Ginoo ngadto sa inyong mga kaaway. Maghiusa kamo pagsulong kanila apan managan kamo nga magkatibulaag. Ang tanang gingharian sa kalibutan malisang sa inyong dangatan. Ang inyong patayng lawas kanon sa mga langgam o sa mga mananap o wala na'y muabog kanila. Ipahamtang sa Ginoo kaninyo ang mga hubag
nga nahiaguman sa mga Ehiptohanon ingon man sa kabahong nga nuka-nuka o kaskaro nga dili gayud maayo. Buangon, butaan o libugon kamo sa Ginoo. Magsukarap kamo sa udtong tutok sama sa buta o dili kamo mulampos bisan unsay inyong buhaton. Daog-daogon kamo og tulison kanunay og walay motabang kaninyo. Mga sawa kamo apan lain ang magpahimulos kaniya. Magtukod kamo balay apan dili kamo makapuyo niini. Magtanom kamo mga paras apan dili kamo makapahimulos sa bunga niini. Ihawon ang inyong mga baka diha sa inyong atubangan apan dili kamo makakaon niini. Kuhaon ang inyong mga asno o dili na kini iuli. Itugyan ngadto sa inyong mga kaaway ang inyong karnero o walay motabang kaninyo. Bihagon ang inyong mga anak o ibaligya ngadto sa mga langyaw. Samtang magtan-aw kamo, mawili kamo, pag-ayo kanila apan wala kamoy mahimo. Usa ka nasod nga wala ninyo hiilhi, mooy mukaon sa abot sa yuta nga inyong giuma. Daog-daogon kamo o paantuson sa tibok ninyong kinabuhi o inikakita ninyo niining tanan mabuang kamo. Pahubagan kamo sa Ginoo diha sa inyong tuhod o bitiis o maputos kamo hubag gikan sa ulo ngadto sa tiil o dili kamo maayo niini. Ipabihag kamo sa Ginoo ingon man ang hari nga inyong gipili nga magmando kaninyo ngadto sa usa ka nasod nga wala ninyo o sa inyong katigulangan hiilhi o didto magsimba kamo sa mga Dios nga kahoy o bato. Mahadlok o matingala sila sa mahitabo kaninyo o kataw-an kamo nila. Daghan ang inyong ipugas, apan diyutay lamang ang inyong maani, kay hotdon kinigkaon sa dulon. Mananom kamog mga paras, alimahan ninyo kini, apan wala kamay mapuo nga ubas, o mainom nga bino, kay kanon man kini sa mga ulod. Magtanom kamog daghang olibo, apan wala kamoy lana nga makuha kay mga tagak man ang mga bunga niini. Makabaton kamog mga anak, apan pamihagon sila. Ang mga dulon mooy magpahimulos sa inyong kakahuyan o sa mga abot sa inyong uma. Ang mga langyaw nga nagpuyo uban kaninyo mag-anam og uswag, samtang kamo mag-anam og us-us. May salapi sila nga ikapahulam kaninyo, apan wala kamoy ikapahulam kanila. Sila'y maghari kaninyo. Mahitabo kaninyo kining tanang tunglo. Mugukod kini kaninyo hangtod nga mga matay kamo, kay wala man kamo mutuman sa tanang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios. Mahitabo kini kaninyo o sa inyong kaliwat ingon nga ilhanan sa nagpadayon nga silot sa Dios. Ipanalanginan kamo pag-ayo sa Ginoo apan wala ninyo ikalipay ang pag-alagad kaniya. Busa itugyan kamo niya ngadto sa inyong mga kaaway ug mag-alagad kamo kanila. Gutumon kamo ug uhawon, mahimong hubo ug wala gayoy mahimo. Sangunan sa Ginoo ug yugong puthaw ang inyong liog hangtod nga mapuo kamo. Gikan sa layong dapit ang Ginoo magpadalag usa ka nasod nga makig-away kaninyo. Dili ninyo masabtan ang ilang pinulungan o musakdap sila kaninyo sama sa agila. Bangis sila og walay kaluoy bisan sa matigulang o kabataan.
Hudton nila ang inyong kahayupan og mga tanom og mga matay kamo sa gutom. Hudton nila kuha ang inyong abot nga kalanon, bino o lana og walay mahibilin sa inyong kahayupan hangtod nga mga matay kamo. Palibutan nila ang tanan ninyong kalungsuran sa tibuok nasod nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios hangtod nga malumpag ang habog nga mga kota nga inyong gisaligan. Kung palibutan na kamo sa inyong mga kaaway, kan-o ninyo tungod sa kagutom bisan gani ang inyong mga anak nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ang tawo nga maluloy-on og dato dili na gani mohatag og pagkaon bisan sa iyang igsuon. Asawa og mga anak nga nahibilin, dili siya makigbahin kang bisan kinsa kanila sa unod sa iyang mga anak nga iyang kanon kay mahadlok siya nga wala unyay masalin kaniya samtang nagpadayon paglibot sa inyong kalungsuran ang inyong mga kaaway. Ang babae nga maluluyon og dato nga dili gani mulakaw nga magtiniil muhikaw sa minahal niyang bana ingon man sa iyang mga anak, sa inunlan nga migula kaniya. Taliwala sa iyang kawadon kanon niya sa hilom ang inunlan ug ang bata samtang palibutan kamo ug ang tanan ninyong kalungsuran sa inyong mga kaaway. Kung dili ninyo tumanon ang tanang balaod nga nahisulat niining basahuna, ug dili ninyo tahuron ang halangdon ug gikahadlukan nga ngalan ni Yahweh nga inyong Dios, pahamtangan kamo niya ingon man ang inyong mga kaliwat sa grabe ug talagsaong mga alantuson inubanan sa grabing sakit nga mulungtad og dugay. Pahamtangan kamo pag-usab sa Ginoo sa mga sakit nga inyong gikahadlukan ug nahiaguman didto sa Ehipto ug dili gayud kamo mga ayo. Pahamtangan pagayud kamo sa Ginoo sa tanang matang sa sakit nga wala hisgoti sa basahon sa balaod hangtod nga mapuo kamo. Bisag ingon kamo kadaghan sa mga bituon sa langit, diutay lamang ang mahibilin kaninyo kay wala man ninyo patalinghugi ang Ginoo nga inyong Dios. Sama nga kaniadto gikalipay sa Ginoo ang pagpanalangin ug pagpadaghan kaninyo, ikalipay usab niya ang pagguba o pagpatay kaninyo. Bihagon kamo gikan sa nasod nga inyong karong adtuan o panag-iyahon. Patibulaagon kamo sa Ginoo ngadto sa tanang suok sa tanang kanasuran ug didto magsimba kamo sa mga Diyos nga kahoy ug bato. Mga Diyos nga wala simbahan ninyo o sa inyong katigulangan. Dili kamo magmalinawon didto. Maglatagaw kamo kanunay lamang, mabalaka o kawad-ag paglaom. Walay kasiguruhan ang inyong kaugmaon. Mahadlok kamo adlaw o gabii o ang inyong kinabuhi kanunay nga mga miligro. Tungod sa kahadlok nga inyong bation o sa matalan-awon nga inyong makita, moingon kamo sa pagkabuntag. Maayo unta kung gabii pa karon, ug ini kagabii moingon kamo. Maayo unta kung buntag pa karon. Hinaagi sa usa ka barko, dadon kamo sa Ginoo balik sa Ehipto, bisan pag nagsaad siya kaninyo nga dili na niya kamo pabalikon didto. Didto ibaligya ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga ulipon ngadto sa inyong mga kaaway, apan walay mopalit kaninyo.